Manglawog mig manok. Ha? Oh. Bawal musulod ang bata. Han, hi. Oh, chicken. One. Ayuhan di ay. Sayop. Mong kamalig. Wala na, isip una pa. Hello. Mga bagtok. Lalay. Kinsa din ngalan ane? Trunks. Trans mo? Yang sando na kung tinanong ang pangalan, tagong gani ko na longlong. Wala, tagong longlong. Hay. Eh, wag kang nabot. Eh, maputuan nitan. Ang putuan mo na. Alam, gawas na. Gawas na. La. Sige na. Yes, nakikita na. Kasabutan ang among bukid. Kasagingan. Balik. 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 Tubig no gud ibutang. Balik. Kau gidyo. Oh. Kana ada pa butangan tubig. For you is in the moon, fucking high. Gawas tayo. Nah, gawas na. Labukan luloy giron.
Oke. Aka nay. Mana ka nay? Mana ka? Kanay siya gitawag diri sa mga og hibi-hibi. Mutiklop siya. Saging. Oh. Among saging. Oh. Ano po misa mo ang baboy? Kagisa na ani pa? Kati Rogelin? No, dag. Apa bakanti deh ala do. Baboy naman. Pare, isa. Ay, duha. Ay, upat. Apa jud are? Isa. Gudi. Kaon. Kudik. No. Ibu ngurus trabaho ng baboy. Hago o yun. Ang mama, sige, gina siya panilhig. Yan, dahamig manok. Kaya akong bana, maranaw og manok. Akong mama, no, plantita. Plantita mother. Yan. Nalukot gina siya bulak akong balay. Ang among sibuyas.
Suloy. Sa nang laog nang ako ang bugtong bana sa iyang mga alagang manok. Sa nang mura man na og hinuktan gid akong bana. Oh. Ato bang daw? Ah, guwapo. Muna iyang mga tarion. Diyan sila. Patay ang layo. Hurot. Hurot it. Yan mo naman atong ano ko, tugas na gibalhin ring hari kay mag arungkuan. May luma sa tugas. Ha? Tugas? Ako kalis. Kami ang naging siya, nawa na gito nga. Kaya nga, yung action mo nagsulong-sulong na, mana, may tambalang nga? Kisa kung gano'n na? Ha? Ay, nara piso kayo. Ikaw ang susi na baba. Susi ko. Ikuhag, ganun ka na tagay. Singko. Susi ka, ibang, tunagana, daw na. Swerte kita yung singko. Nagana, lagi na ang susi na. Nakisa ka na nagsingkon hulog na. Ihaya kay mama ay. Di ba kaya ko pa? Yung may singko sa bulsa ko na. Ano nga, mga piso. Mga piso. Di siya ang pariay. Ini. Ari. Binabayi. Red binabayi. Ano tara ba Domingo? Bayi niya. Bayi man na magpakalaki ito pa kunay tumboy ano na. Kini mo siya white binabayi. White touch. Blue legs white touch. Binabayi. Ya karagis ha. Ora ito. Salve ane. Bulik. Singalan bulit? Bulik. Bulig. Bulik. Bulik. Perso Bisaya balaw. Balaw. Ay. Sa Tagalog sa bulik. Bulik. May pangmanok o kay gisimhuta ng asawa gyud simhute. Kuya. Pang manok hinaploy pa. Burles man luloy burles. Pagligo niya. Oh. Ikaw may magkulas. Paningo ko mana niya pagligo. It's done for today.
Muna yung daily routine. Bunsag og hapon. Kasi nga lang? Dai, pag nilabo dai kay mapanday ni niknik ari dai. Black kidding. Dai. Pinagaing itim. Tagalog ko. Timula line. Ay. Abi ko gibitok. Dito to, dito biya na ba? Mana? Mimula nung god. Papa kay gahi kaya. Si hi. Yume, yan. Feeling. Hi. Good day. Nabisi ka.